Kami mga Kingsmen, lig-on sa Ginoo, businessman, trabahante, padayon, sigurado, investor, retiree, usara, gyud, tuyo, para sa paghimaya sa Ginoo. Amahan, bana, o single pa karon, responsable, ma-ampingon, haligi ng tahanan, kusgan ug lig-on, sa Ginoo kanunay, masaligon, magbasa sa word everyday, mag-ampo, magdasig all the way, practice what we preach, klaro kaayo, walk the talk in all we do. As for me and my house, we will serve the Lord. Kami ug among panimalay, mag-alagad sa Ginoo. Valiant warrior in prayer, faithful every day, leading our family God's way, all the way. Maayong steward sa tanang gihatag, sa pamilya, trabaho, o